Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karang adlaw day guys. Mapipaghuman na maliksi og pamahaw. Ja, gang kamo ta disgrasya sa pag-open sa kanang naay dilata kay nagluto mo kung kanang naay pagkang giluto kay kon laman luto ra may liksig. Kanang corn beef ra ang giluto gibutang itlog ja. Kay kami ra man pi makaon ja. Pag-open na sa kinalasan na pag nga na nas kutsilyo ning kuan ag ning witik ag kanang nay lata sa ako ang tudlo buto nag sigig dugo ko sa grabag dugo ya auto sakit hapdos kadyo alawan mo dugo jadi ako rin sa gawas guys kay taon sila sa duman sila ning lakaw kay matug interior dya insa day guys among i-surprise si Mama Julie kanang nag-order si ma'am og suman 100 ka buok diya among atunon diya oy kay boss ati Julie nga madtumi kami mo oy kauban ni ma'am nga magkuha sa suman agi kuan rang ma'am nga ijahang anak ijahang makauban pero kami daing duha liksi diya atangiran ninyo diya guys ay diya pamimo adto mo kuan pa man magalas 8 pa. Kaya ko dahil gawas eh. Ganaan dyan ko dari magtanaw dari buwak ka diya. Diyan nag-chat des di Julie nga. Ugman kuno ni just liksi kay dyan tang dadas birthday ni tatay dyan. Maluoy man po kong liksi mo biyahe-biyahe. Diyan po ko'y uban daari. Kaya dyan madadun sila rong sa Davao pohon. Ako'y uban daari. Chat po kong tiri nga. Si gusto si daari. Mananghit kong ma'am arhi sa tiri daari. Diyan. Wala gito guys. Magkuhan takos malbiri at tuto aran daghan nagbunga. Diyan na raman ka ng mahinog naguban. Kay tagsa-tagsa pa maghinog. To asilik si adto aran daghan na kadug paak ug lamok. Dihang tiil. Kuan ko disliksi ka ng kuag panit morang Mariano ba nga. Si Mariano bitaw ka ng mga hoy mim sa una. Makuan ras mga sagbot. Mura nagkuan gitagid. Sa naol kuan og panit kanang nay pangpanit og dato naol kadyo. Diya mara to guys atangi ra anja guys kita ra tanay kadto na mo ila Mama Julie. Excited ka ba? Mama Julie? Ano man lingi man. Hadlok kag ibilin ka dadto? Pasalubong ni Mama Julie. Hadlok kag ibilin ni Mama Julie? Hadlok. Hindi mo buka ibilin. Ibilin ka ni Mama. Di mo. Bats Mama ni. Mama po nagmingaw. Adto ra kay bilis bay og hapit na eskwelahan kay school naman ka. Antay mo grado be? Uy, grade 2. Pila na imong edad? 7. Mo 7? Pila ng 7 be? 7. Diuhan ka na anak. Diuhan ka. Lakaw ra ka taas Mama Julie dali. Ditso ba? Nagkatawas Mama Julie to. Lakaw ba? Lakaw. Lakaw. Kita pa ko ni Murig budbud be. Amin kau. Ihatag na yung pasalubong. Di pa mo naog. Amin. Amin ba? Ikaw din nag-order budbud eh. Wala, day daghang hinog, be. Yeah, malbiri. Litsos malbiri ba? Kay mangga o daghan? Bisaya. Ha. Malbiri.
Na, medyo daghan nga ni, di ba? Lami man. Lami man. Sir, bikaw. Yes, Kuya CJ na to. Dugay na ba mo nakita Kuya CJ? Kaya nang wa ko ginog, dagay hinog. Kaon talagang uod. Kerat si Mama Julie. Nang, di ko naglaman siya to ah. Kaya ko ang Mama Julie o tanam. Nansa makabing nagsige makagsunod na adla kag ibilin dani? Hi, Bing. Ha? Hindi naman ka, Bing. B. Oh my God, are you banguling? Pwede rin yung imong i-report sa imo rang itim. Uy, hugas-hugas. Iuwan bitaw gikan kisag. Iadto ng mayor. Gay. Nagmanok nila Mama Julie guys, oh. Bisaya nga manok. Pero agmang gadid ah. Habog agmang ga, oy. Tubukag ko ang Mama Julie taong. Tao ko to. Tiin dyan ang mga manok, te. Kato? Randaghan na lang yun, oh. May mga Bisaya pa dito dyan. Otro ba, ihawan. Mga sa pupuan. Amo ni Esa, di magdakot sa ihawan. Kinahi naman ni Ay, kaya wala nahumok na Ay. Namunga. Ano sa mani? I'm sorry. Pichay. Kani ulit tao ito nga pinarumilinzo ni. Oh, shout out da. Ulit tao pa na eh. Ang sa'yo may mga pang? Ang kapayas ay. Dadari na ho. Babay na Mama Julie, pi. Wa maka... Di lang magkanahawiran ka, mahila ka. Ikaw. Lakaw na. Inaan jarat tawag tiwas lula kay wa na signal. Asa milong. Babay Kuya CJ, pi. Kuya CJ, oh. Babay, wa mo ka na nagad.
Labi pas yung Mama Julie to ah. Kamulak ko namin. Anjara, mutawag ra ni kabut. Hindi ara, abot. Mutawag ra ka ina. Tawag ra ka. Uli nami guys. Ito na te, salamat eh. No, pero wala kapatas ay. Uli nami guys, damidang kapayas o saging. O katungsuman nga gi-order ni ma'am. Kay tam isda ni, gisingat man eh. Init pa ba? Mali-mali yung kulay. Malat. Kan kasuman ba? Pag may black na lumalabas. Labi, suman Mama Julie bilami ka be. Tayo sa tagsuman guys. Kaya sana ka ba niya? Ha? Ayang. Di siguro na tamis na kuan man eh tamis na pwede. Hindi na. Hindi na naman. Ayun lang. Parang nami